Unsa man atong gilamoy dira, murag perti man na pagkalamiya, pangatag pud murag ikaw ra man nagkaon-kaon dia. Huy. Huy, kalami pa itulog batas, sungod kay pobre man ta, mo mata jud tagsayo aron mosuot aning butas, pag human natug suot sa butas, kuhaon tong balde aron manginabuhi, kay kun di pud ta manginabuhi, wa pud tay kaonon. Dugay man ta nakamata-matas, dapat ngit-ngit pa lang naa na ta sa Peaceport Law karon nagkarakaran hinon ta ani. Diretso na ta matats no, di na ta magpalangan-langan, naa na ta sa Peaceport matats. Siyempre bago ta mosulod dira, moagi sa ta sa ginatawag nilang toll gate o ato sa nambayaran dira. Pago man mosirit na ta padulong sa sulod. Og pag-abot ako sa sulod mga tats, pagka buwinas jud no, kay ato mga kauban nagsigig lingkod. Unsay bot pa sa botana ngano ng lingkod? Way donggo. Tanawa tong tapdan matats, perting pagkaugahan no. So ang himuon sa mga libur karon kanang bagka nga inyo nakita ilan ang kargahan o guys aron mobalik sa lawod. Unya ako wa man koy matiti dira aw mobalik pud ta sa agi karon diri ta mapadpad sa atong mga amigo nga perting pagkadaghan nagdunggo. Unsa day mo? Palabanta eh. Sana all. Karon kadaghan man sa gisda matas atong himuon dira magpabirig-birig ta, magpapansin ta ba kumbaga video-video sa takadiyot aron mapansin ta nila moingon man na oy tabangi mi diri kay busy kay mi. Unya atik-atik dahil matats ba sabay ingon din gwapahan ng isdaa oy preskuha ba ani asa man nagikan. Oh, maluoy naman na. Ang galing, ang galing. Pero ato sa tumbian matatsa kaya ato mga idol nangayo pag duplicate sa ato ang naong tan-awa tigduha pa gipangayo wa bagay ta ka isda atong naong nahalin na ingana ta kapugi dira sa Peaceport ginailogan. Hindi totoo yan. Sana all. Nakita nyo na itong kauban nga libor matats o perting pagkalayo sa gilangoy anak no og partida pa jud na nakabutas na nga naay giguyod nga isda nga with tubig kadlawon pa jud na nagsugod batats. Unya kay idol man ko ani mga libura di sila gusto mabasa ko o mulangoy. Siyempre idol gani no. So atong himuon dira mukaon ng tagbutumaya magatang na lang ta nga maabot ang isda sa ibabaw ay ha pata mo tabang. Samtang nagkaon ko matats natay idol nga mo shout out no. Bye na guys, shout out ko dira kay Toto Maya guys. Asa na taga-asa na. Tiga Minanga, si Toto Pasiga. Wow. Nakita nyo itong kauban matats, libre shoutout dire basta na kay ihatag nga lupoy kay Tatske. Bitaw oy joke lang no, manghatag ba naman nanagat no, basta na sila grasya kay di na sila mga dalo. Tan-awa ko nagtabang-tabang ko dira gihatagan nako. Karon kadaghan man kay ni di man nato ni mahurot og kaon ato ning dalon sa market para ibaligya. Tan-awa nakagrasya nako, ing ana lang diskarte no aron makaisda ta. Og di magdugay nahalin na atong isda onya akong gitimbang ni abot siya og 4 kilos. Sa tag 6.5 ang kilo, sa 4 kilos to 60 ang iyang bayro nun. Karon nihanyo lang sa 10 aw okay raw abito kapital. Sana all. Pasin na tamatats, alas 6:45 pa lang ha. Natulog pa tong Ginoo siguro ana, nakabugas na ta, di ba? Ana tirada matats. Kung daghan siguro bangka, daghan pud mahabwa. Di ba Dol? Good kayo dol, mga idol tats kayo. Piti-piti kayo. At amigo. Unya naman tayo nabilin nga lupoy, ato na lang dugangan og guso para ihatag sa tong kauban para makakilaw pod sila. Ding! Ali na mo, nanay mo order. Oh, imo na ning gusto. Salamat. Ako ni tanan? Ayun ang balde kay gusto lang.